Okay, una may gabi sa nan labi na sa inyong buha, negatibo o afirmatibo din sa tanan natong mga word. Di na nato din langanon ato na ning sugdan. Pero common sense TV. Andam ka pa nga magpabarog sa imong magpabarog din sa gabi sa bala sa imong tema. Okay, Mr. Moderator. Okay. So magsugod ang imong minuto, 10 minutes. Pagsugod din mo istorya. Okay? Bira bro. Dako kong kalipay, pasalamat sa mga nananaw. Naghangyo ko o naghinaot ko nga ang mga katauhan karon nga naminaw, magtuon po sila sa mga presentasyon, mga higala, mga kaiksyonan. Atong oras, alas 8:24, atong pagasugdan ang atong diskusyon, mga higala, mga kaiksyonan, sa 10 minutes nga punto por punto. Actually, higala, ikson, kini nga presentasyon, kung gusto kag motuki-tuki gayud ni ini, umanon dyan siya o tag-isa, duha ka oras, apan, gikuha lang ako mga unod ni ini, sa tuki kong pamatud-an ako, nga ang Romano, Katoliko, kung pagano maunang Little Horn diha sa itawag og Daniel City 25. Atong basahon ngano makaingon ta higala igsoon na ay tulo ka identification dai sa Daniel City 25. Atong basahon mga higala, mga kaigsoon ninyo siya. Og siya musulti sa dagkong mga pulong batok sa langdon uyamot. Number 1. Og magpaluyas mga balaan sa langdon uyamot. Number 2. Og siya maghuna sa pag-usab sa panahon o sa kasuguan o sila ihatag siyang kamot hangtod sa usa ka panahon o sa mga panahon o katunga sa usa ka panahon. Dili sa Daniel higala igsuon City 25 adunay tulo ka mga identification nga gipaila kining gitawag og Little Horn. Gamay nga sumay kung atong paubsan ni gamay higala, mga kaigsunan, ning tunga magud ning Little Horn nga lahi sa mga gitawag og nangunana nga ning tunga. Nganong maingon man nato nga kini siya Romano Katolikong pagano tungod kay higala igsuon anaa sa world history nag-ingon diri ipinahayag ng simbahang Romano na ang Papa ay infallible, hindi makagawa ng kamalian at hindi maaaring questionin sa mga bagay na may kilalaman sa dogma. Dito, kapatid, mga kaibigan, number 2, meron siyang sinabi dito sa Source History of the Christian Church by Henry Charles Seldon, page 59. Ingat po siya. Pope Pius IX said, I alone, I am the successor of the apostles, the vicar of Jesus Christ. I am the way, the truth, and the life. Kini nga pulong higala igsoon gigamit ni siya ni gitawag og Ruben Icleo sa didto kog Surigao. Natingala ko nga ang gibasa na ko nga Juan 4 nauno pa dong sa 3 dayon Juan 4:14 6 ning ingon man ang akong gibaylo sa dihan nga maestra ang kapitan dito sa pagkakaroon naron atong barangaya. Sir, nagtuo ko nga ikaw si master ning balik na. Uy, natingala ko mo ni galig suon nga naay identification nga susama nga ning ingon siya, I am the way, the truth, and the life. Gi-claim niya dayon ningingon dayon po siya higala igsoon ang doktrina Kristiyana. Mabasa nimo sa page 22. Ingon diri, ikaw man padre ili sa Dios dinhi og iampo mo ako aron Moderator, objection sa akong moderator. sa Dios ang ako mga sala nga tanan ug hatagan mo ako Objection sa moderator. Okay. Tayo, moderator. Excuse sa Objection sa ako. unang prediction at sa kabilang prediction ni mo. Nagpamatuod man siya Ari Elias si Cristo, unya Santo Papa, kuan, tawag aning nag-claim nga puli ni Cristo, niabot pa siya ni Ruben Icleo Jr. Di na mo yung topic, kaya lang i-probe nga kanang Little Horn Roman Catholic. Counter, moderator. Doon na kay counter. Okay. Ang atong counter ni higala igsuon, ang Mr. Moderator, akong gipaila
ang tulo ka identification sa gitawag og Little Horn sumala sa gisaysay sa Daniel City 25. Unang pagsaysay nako, musulti man siya dagkong bulong batok sa lang doon yamot ngadto sa Dios. Nining butanga ning sakay ang akong tima tungod kay ang ilang papa ni sultiman og mga pulong batok lang doon yamot. Napagalig-ingon nga siya ang the Pope and God are the same. So he has all power in heaven and the earth. Oh, mao na siya nga sakay ni siya nga mga presentasyon. Dayon ang ato dire higalig so nagpalig-on ko si Darwin Gitano bitaw, Mr. Moderator, ang topiko nila si Pedro pero iyahang paralel si Abraham tungod sa pag-establisar sa iyahang Sige, ato na lang ni Grant kay para madali ta. Go ahead kay malangay ta. Okay, wala. Okay, excuse lang sa. Okay, kani nga di grant naman 3 minutes and 48 seconds, 3 minutes and 48 seconds yung deliberasyon. Okay. Bira bro, padayon kay kaman wala naman ko nagipalit yun. Yan naman bili pa bro sa imo to. Sige bro, bro. Okay, go. Okay. Sakitan gamay si Amigo Eugene pero mo ni siya the Pope and God are the same, so he has all power in heaven and earth. Pope Pius be quoted in Berkeley chapter 22 or 26 page 218 Cites Petrus Bartolomeus. Ingon din diri higalay igsoon ang Iglesia, ang Santa Iglesia Katolika mao ang katilingban nga binunyagan nga tanan nga miila Santo Papa sa Roma nga ilis ni Kristo dinhi sa yuta. Mao ni siya ang blasphemous word. Dungagan ako higalay igsoon daghan pon tani pero short time no ini kay limbong kini higalay igsoon mingon gali kag dili makasala ang Papa. Mao na siya ang problema kay giingon diri sa unang Juan 1:8 naglimbong kas kog galingon mingon kag way sala. Roma 3:23 kita tanan nakasala. Unsa man jud higala igsuon kining giingon diri sa ikaduhang punto magpaluyas mga balaan bot pasabot manglutos diri sa Webster International Encyclopedia gisgutan ri Gregory IX appointed a commission of Domitian of investigate heresy among the Albigensians of southern France. It aimed to save the heretic soul, but he refusal to recant was punished by fines, penance, or imprisoned and opened by confiscation of land by secular authority. Later penalties was death by burning, gisunog. Mo ni siya nga gilutos. Sunod, na ay Catholic Encyclopedia dire nga naghimo sila gitawag og Second Lutheran Council. Nag-ingon na po din dire the civil power was called upon to suppress heresy in general. Ingon na po ang usa ka pope dire. Council of Verona 1884. The decree ad abolindam for abolishing issued by Pope Lucius declared that heretics and those protecting and defending them were to be condemned and handed over to the secular power for the exile and confiscation property. Pope Judo, ang luto sud klaro kayo. Catholic Encyclopedia, dili ni babaka. Zato pa nakuha ng identification diri higala igsuon. Dili man yan ni dinay kay ingon diri ingon siya nga kinsa may naglutos anak Brad ang state or ang gitawag og kini ecclesiastical anay sugo sa pap diri sumala sa gitawag og time almanac. Ang Pope, the Inquisition began as a Pope Gregory IX, assigned the Venetian responsibility for combating heresy. Tortorius, Ferdinand and Isabella established Spanish Inquisition. Gisugo din siya ang gitawag og si Queen og si gitawag og Prince. Sunod, mingon siya nga but na nara yung siya nga state ba dyan ang naglutos na makita ni mo diri galison ingon no before Father, ingon siya, among the Romans there was a direct connection, a direct connection between religion and state. Temples were built and restored by the government and the priests, including the Pontifex Maximus, our chief priest were government official. Mao day, mo'y office. Mao ni, dalion lang ako giusab sa Romano Katoliko sumala sa world history ang pulong sa Dios o gipatay nila ang dili mosunod sa ilahang doktrina. World history ni
naglutos mga balaan. Dili niya man dinay kay nangayog pasaylo ang Pope ni atong year 2000. Yaraw. Ako kontang basahon pero wa naman tay oras. Ako na lang nairikon niining pag-usap ko sa kasuguan. Giangton sa Romano Katoliko nga giusab nila ang kasuguan sa Biblia tungod kay matud pa nila naa sila authority. Yung sa Sunday is our the Vatican mark of the authority. The church is above the Bible. And this transference of Sabbath from Saturday observance is proof of that fact. We observe Sunday instead of Saturday because the Catholic Church in the Council of Laodicea AD 336 transferred the solemnity from Saturday to Sunday. Amo ni siya. Higala igsoon na dugang nga mga kasaysayan o mga dokumento na atong gustong ipamatuod. Pero pilay oras. Atong oras 8 minutes and 26 seconds. Napakay 2 minutes na bilin. Kay 10 minutes man. Ako to. Ay kay anis na itong amigo. Actually, short kayong 10 minutes, ani, pero kuwaalan dyan ninyong unod, mga higala, mga kaigsunan. Pero, ikatulong identification, giusab sa Romano Katoliko, giusab sa nila, giangkon sa pado ang pag-usab sa igpapulay. Pangutana, unsa man ang pamato sa iglesia, adunay gahom, adunay gahom ang pistang balaang adlaw, tubag pinaagi nahibo pag-usab sa igpapulay ngadto sa Domingo, nga diin usab ang protestante nagtugot og mao sila malipayong nagasupag pinagi sa istrikto na pagsunod sa Domingo o sa paglapas kabalaan sa mga pista nga gisugo sa mga maura gihapon nga simbahan. Abandonment of Christian doctrine in Reverend Henry Toberbili. Nila sa mali. Tulo ka identification nga gisaysay diri sa Daniel City 25. Ang Little Horn musulti mga binalitad, mga patigbato katubangan sa Dios. Yang ko ni ang kagalingon nga siya ang puli sa Dios di Syuta. Bosa ang doktrina Kristyana nag-ingon nga itang binunyagang Katoliko nag-ila sa Santo Papa ang puli ni Kristo Syuta. Habi sa kung saan na niya palusot kay mabasa man rin. Sunod, ikaduha, magalutos mga balaan. Ang kasaysayan nag-ingon nga gilutos gayon. Napagalit tayo nabasa nga gilutos nila ang mga gitawag og nisupak sa ilahang mga balaod. Tagahan matag mabasa unta. Sunod, giusab ang kasuguan. Daniel City 25 tulog ka mga identification na pangatudan na barog na 10 minutes. nga ang Romano Na 10 minutes pero ako lang gipakapinan kay murag nabitin siya. Ayan na sa pagpibili Okay. ng victim diha. Gato, kumana. Okay, tayo. Salamat. Gipakapinan nung ka magpapiling victim na raw. Pag yan ako inigyaw pantay mo. Okay, tayo. Lagi, Okay, masarap tayo. Moderator's time. Okay, salamat kayo, Mr. Positivo, sa imong pagpabaro sa mga viewers. Then, bro, ayusin ka po. Kanang pagsugod din mong istorya, magsugod ko dami mong pinilit kung kabantad, magpag-post sa amin sa Apit Motibo. Sige. Ako ning i-start, no. Start na ko ha. Naro, gadagan. Unang pangutana, Mr. Moderator, i-address na ko kay Daig. Okay. Naaba siya mapakita nako nga Bible, naaba kay mapakita nga Bible scholar nga ang Little Horn Morning Roman Catholic Church. Bible scholar ha, nagtugan nga ang Little Horn Morning Roman Catholic Church. Naa o wala? Naa. Wala na kay explanation? Sige. Naa daw. Naa. Kinsa nga Bible scholar ha, nagtugan nga ang Little Horn maoning Roman Catholic Church ug asa na mabasa? Insa nga Bible scholar? Tatol bagon. Kini si ako pa na dili ni Adventist ha. Si David na Nikaw usa ka gitawag ni siya nagtubo sa Baptist nga pamilya. Pangunta na. O kanan nga scholar sa Naaba kanang giingon nimo nga Bible scholar. Naabay sa statement nga ang Little Horn
maoning Roman Catholic Church nga pagano asa yang statement diha nato mabasa. Naagayod. Tubag, naagayod. Amigong gapo. Giyon sa Sige. pag-state Kita. niya. Sa akong basahon. Mm. Nera. Ipakita ang source. Ipakita kaya tong ilistare. Anong source? Unsa man na? Ako basahon. Mm. Saman. Ako basahon. Nera. Basa. Ingon dere. The Satan cause the Roman Catholic Church, the little horn of Daniel to rise to power. Because paano siya? Nabasa niyo mo? Asa man na ning nabasa nga source, unsa nga source na, unsa nga tawag aning ni ang kuan nga link. Unsa nga link na? Ang link dire, ang link. Nasaha sa gitawag og Revelation Timeline Decoded. Revelation Timeline Decoded. Sa subat, ako sang i-stop ang time ha, kay ako sang subayon. Kay Oy. tanawon ako na yung link. Stop ang time. Mag-stop na ko. Revelation Revelation. Ano? time Timeline Decoded. timeline decoded. Mabanis na. Revelation timeline decoded prophecy fulfillment. Kani prophecy fulfillment. Gusto mo na? Ani Bible prophecy fulfillment. Kani asa man ani? The little horn of Daniel City. Di, ikon man kag Bible Revelation timeline decoded. Anak ko dire nara sa asa man ani? Spiritual witness the manani katong atong subayon. Ang content aning ni kay kuan. Spiritual witness of Messiah for Jews. Wala may Daniel kuan ani. Kasi wala. Wa ni mo tulungan tanaw. Bino. Asa man ani? Ako ipakita sa imo ha, kadali lang. Debate man niya to. Asa man ani? Kanay. Aman ani? Oh. Revelation timeline decoded man. Sa man eh, debate sharing. Wala gi atong klarohon nato na kay hinigala man ning ato. Di ko mosugot ana og di nimo na maklaro pagkitang link. Okay. Okay, klaro. Okay, klaro ni. Proceed lang ko sa layong pangutana. Malangay ta ni. Sige, kay para kuan po, mabito lang ka bro. Sige, Sige. kuan po, padayon na imong time bro. Pangutana. Laing pangutana. Kanos guys, got mong good sa og katong pagpanglutos. Oh. Kaning giingon niyang pagpanglutos, mao ba ning Inquisition? Naon sa? Guys, got mong ganina gipanglutos ang mga balaan. Mao ba ni kaning pagpanglutos, mao ba ning Inquisition? Naon sa? Patol bitingo pa dayon. Kaning
pagpanglutos nga imong gihisgutan ganina, nga gilutos sa mga balaan, mao ba ning gitawag inquisition? Yes or no? Nawa na. Hini. Hini. Murag hinisignal nito dahil kapilit. Uy. Ay, post na ko ning time. O, stop lang. Ay, atong Asa, ibalik pangutan na. Ako balik kong pangutana, naghisgot man gud ka ganina, Problema o signal. gitawag, Inyo hadiya? okay raman ako ah. Imo bro, imo bro daig, hindi mo siguro bro, mapilit-pilit imong naong. Akong pangutana, nagisgot mong gud sa ganina o pagpanglotos. Yan ang gilitok ha. Gilotos ng mga balaan, gipamatay. Ang pangutana ko mao ba ni ang gitawag na tog inquisition? Yes or no? Mao gayod. Okay. Ang pangutana ko mao, kanusa nagsugod ang gitawag na tog inquisition? Stop yang kwan, yang signal. Oh, gyud. Hina yang signal. No, anang pilit na si bro daig man. Pilit man. I-stop na sang time bro. Sa bagay. Oh, gi-stop ako. Kay wa ma pilit pa man no. Yun. Ang kay bro daig hinay nga signal, hinay lagi. Hina yang signal kay pilit yang kono no. Stop bro. So we don't blame the internet kay normal man na nga hinay ang internet. So di na to ma-blame ang technical problem. Gyud. Na nag-comment diri oh. Walay klaro signal ni daig murag siya. Wala siya. Inuwala on. Ay pabalik ra na to tugsod. Okay. Hinay ang signal. Way klaro Hinay. na signal. Ang kay bro daog hinay ang signal. Bro daig. Naglisod naman. Katong yang gibasa ganina nga kuan ba? Revelation timeline decoded. Gaduda ko aning libro ha kay mura mag sa Seventh-day Adventist niyo. Oh. Bible prophecy book murag sa Seventh-day Adventist ni. Kay walay mga protestanteng naghisgot anang prophecy. Sila rekusog na maghisgot. Ang kaning mga Jehovah's Witnesses, layom nila kay Armageddon. So ilahan ni kanay mga prophecy. Oh. Balik sulod bro. Ano ya? Bro, common sense TV balik sulod. Bro. Gaduda ko ani ilahan ni nga kuan libro page from here's what Wala gid ang signal kay wala. Wala mo sa dire. nawala man laminon ta kita kung pangutana og niingon sa maong inquisition nya akong pangutan-on ug kano sa nagsugod ang inquisition di kaduha kano sa nagsugod ang papasi. Gyud. Mo lagi di po nato hawak ng signal kay bisan sa ato say wala akong signal. Mao Okay ra dire sa akong trabahoan karon tukod man akong signal kay wifi man. o sa may trabaho din nimo daron do. Kuan bro, operator ko dire sa kuan bro, ano water system ba? Water system. Okay na bro. So may kay nagkasapa ka diyan na ron. Lagi bro. Okay, Hey, Mike. Okay bro, So- okay, nakabalik na. Hello. Ang time, Lain pangutana. Okay, sige bro. Lain pangutana bro.
sa ingon man ka nga mao ning gitawag na tog inquisition. No, ano sa ngikuan kay inquisition. Ang pangutana nako mao, kano saan nagsugod ang inquisition? Usa sa mga source diri nagsugod, usa sa mga source diri nga ato makita 1252 so 1252. nagkadiyan Ben kano saan man siya nga oh 1252. Sige. Kano saan nagsugod ang Little Horn? Kano saan na nitong ha? nagsugod ang gitawag og Little Horn ning tungha siya Sa tuiga. dire sa 538 muli kanker niya ang iyang pagtungha pero ning tungha na siya ginahinay diha sa gitawag og 4th century. 4th century. Butang na to 4th century. Ang 4th century ba bro is tawag aning ni ang kining giingon nimo nga nitong ang gitawag na to og Little Horn sa 4th century. Unya ang Inquisition 12th century. How comes nga Roman Catholic Church ng Little Horn? Nga 12th century pa man di ay nang nahitabo ang Inquisition. Tubag dili lang kay Inquisition ang atong presentar diri usa nga nagpalig-od ang Inquisition pero panahon sa pagpanglutos daan na nga makita nimo higala diri pa sa 5th century 6th century naanay pag nilutosay makita nimo diha. Now, sunod akong pangutana mao. Kaning giingon nimo nga Roman Catholic Church mao ang gitawag na to og Little Horn. Kinsa may nag-ingon nimo ana kanus am kagiingnan? Yes, ay nag-ingon sumala sa akong pagbasa sa Biblia ang identification sa Daniel 7:25 kung imo Sa de kinsa nag-ingon nimo din kanus sa kagiingnan? giingnan lagi ta sa dihang gibasa na nako ang Biblia kanus sa sige. dihang edad ko 17 2015 Sige. Sige. Sunod. Kanay sa Daniel 7:25 imo man ning gikutlo. Kutlo nimo na. Pangutan na. Ningon man nga naghuna siya sa pag-usab. Kaning term siya, retirado ba ni sa tao o retirado sa simbahan? retirado sa usa ka leader sa simbahan. No. Retirado ba ni sa tao o retirado sa simbahan? Retirado sa tao o niya leader sa simbahan. Leader. Kaning term siya, plural, singular? Singular pero singular. Singular. Pero Ang leader sa simbahan, daghan o kuan, ang oras na nakoy 2 minutes na bilin lang ang leader sa simbahan, daghan o isa lang? isa para joy leader sa simbahan. Santo Papa na mabitaw nang nag-ingon mo nga ang Papa di jud masayop kay usa ra leader giila ninyo. Okay. So kay isa ra man ka, pila ka buk Santo Papa karon sa simbahan Katoliko? Nangamatay ng uban usa ra joy molingkod before molingkod ang usa lisod po kayo. Lisod po kayo siya. Ang gisgutan nato diri higala igsuon ang gitawag og kining present sa life sa administrator sa Papa or sa simbahan usa ra man jud lisod po kay lisuon nimo tagdan nga usa ra man. Okay, nako akong pangutana. Akong oras is 1 minute naman dahil nilabilin day. 1 minute and 49 seconds. Tanaw ko So, diya, akong basahon ng Biblia, The Voice Bible, na komentaryo diri sa footnote ningon man, nga atong basahon na, the little horn is Antiochus IV, who put down 3 pontifical Seleucid leaders, horn before him. Pangutana na ko mao, Roman Catholic Church pagano o si Antiochus? Tubag sa imong
nabasa diha sa imong libro sa Antiochus, pero di ka pasal diri sa Daniel City 25 sa identification, kay ang identification diri mousab man sa balaod sa Dios, mulutos, mo sulti batok sa lang uyabot unya ning usab ba na sa Okay. napulo kasugo sa Antiochus. Last nga pangutanan ako. O sa may giingon das Daniel City 25, muusab o naghuna-huna lang sa pag-usab? Naghuna-una sa pag-usab unya gitugyan sulod sa usa ka panahon, mga panahon og katunga sa panahon hitabo gayud tungod kay gitugyan man. Buot pasabot nga naghuna-huna ka pero gitugyanan ka og usa ka panahon, Sige. mga panahon og katunga sa panahon. Buot pasabot nga nahitabo man gikan sa 538 AD ngadto sa 1798 na gitawag lang na along lang na siya nga pagunit tungod kay si General Berter gisulong niya ang Santo Papa diha sa Roma, gidakop niya si Pope Pius XVI. Mao na nga nanay freedom of religion kay sa una wa pa na gidakop, wa na tay freedom karon pinatiyan na gihapon Sige. Wala ko'y oras, brother. Kaya na tayo. Na ko'y oras. Sige. Okay. Ako paling start akong oras kay... Okay. So, May thank you nagdebate dahil kay formal kay Kastorya. Okay, so salamat. sige. Kayo Yara. sa ilis atong discussion karon. Salamat sa inyo bro. Dayon sa itong mga members na to. Sige, okay. Usin pa ta sunod. Dili na po ang magpabarog. Muna po ang negatibo. Bro, yun din. Magsugod ng istorya. Magsugod sa kumanda. Daging ng 10 minutes. Bira bro. Okay, sige. Salamat kayo, Mr. Gitawag Moderator. So, ang among isgutan manggod, nalibog ko aning daig kung sa ninyahang presentation kay pamatud-an niya nga ang Little Horn mao ning Roman Catholic Church nga pagano sumas Biblia referensya. So ang dapat unta nimong buhaton ani mo sitar ka ba? Sitar kag ebidensya nga di kay magbasa-basa ra ka sumas kinaiya niya unsa ning kinaiya Santo Papa ang kon ba siyang Dios. Apil naman nimo to si Ruben Iclio ano man to labot. O so kaning iyang giingon nga Roman Catholic Church mao ning Little Horn fiction. You know what is fiction? Excited ra ba kung mangutana ka? You know what is fiction means? Oh, it only exists in the mind but not in reality. Existado na sa huna-huna lang niya pero dili sa realidad. Now, balanseho na ba sa Bible scholar mahatag tubag naa? Unsa man naa ha? Revelation of timeline decoder. Decoder ba na yan? Decoded. Yang gigamit. Pero ang gibasa, Book of Daniel. Revelation na gani. Waman dire akong giukay. Naman ko'y revelation niya. Walay lain. Kaning revelation. Nagduda lang ko ha. Duda rin ako. Mura ning libro sa 70 Adventist. Basta Bible prophecy fulfillment na hisgutan. Kay walay never ang mga protestante mihatag ang nag-prophecy ang mga Daniel. Sila ang kusog, ana. So, mabutang ningon ko niya, nabasay mahatag. Ningon siya na sa gitugan ganina. Ambot og Bible scholar ba to? Kinay statement. Basta gani statement nga moangkon nga ang Daniel City 25 retirado na sa gitawag na tog Roman Catholic Church ilahara na. Kay sila ray kusog ana mga mamahid bas Katoliko baron yung gubo nila ning Katoliko kay aron nga ang mga membros Katoliko mulayas upadong sa ilaha kay sila nanudo. Karon balansero na to. Kapasar ba ang Roman Catholic Church anang Daniel City 25 ngayong gikutlo dili? Yung ano man, giklaro na nga nagunahon na siya pag-usab sa mga balaod. Nagunahon na ha. Pasabot anang gahon na wa pay nausab na naghuna-huna pa lang. Nya kanang term siya refer na sa usa ka tawo, singular form dili plural. Unya kung adto kag Santo Papa daghan man. Ang Santo Papa usa ray title sa Santo Papa, usa ning title nga Santo Papa pero daghan mag Santo Papa ang simbahang Katoliko gikan ni San Pedro padulong ni Pope Francis so dili makapasar ani. Ikaduha, naghuna-huna kung kinaiya ang basihan, naghuna-huna siya sa pag-usab. Gahuna-huna pa lang, pasabutan na wala gyoy nausab. Ang Santo Papa, gautro naman, o giyahang gamiton ni Santo Papa, nagutro naman. Kana diyahing pagbalhin sa Sabado ngadto sa Domingo, kung yan ang gamiton, una sa mga susana, o gautro na. O niya samantala sa Biblia, naghuna-huna pa lang. Nabatay, Bible scholar nga magkatugan na nga dili Katoliko na. Kaning niasan niyo Bible
Bible commentary, o di man ni ako mga online source ha. Kanang online source, pangutan-on ug asa dapit, palangay lang tag-inukay. Maningon diri o. Those who seek the readership of Daniel in the 2nd century BC usually identify the fourth kingdom as Greece. Oh, tanawa. Basa na to, di madini mo kung nabasa. Na. Ningon diri o. The little horn sa page 757. The little horn as kinsa man ni si Antiochus Epiphanes adili na Roman Catholic Church. Ug mo na trabaho agatong istriktuho na. Kadi man na retirado sa simbahan. Di na retirado sa simbahan. Mao bitan ni kung balansihon na to no. O sa may giingon sa gitawag na to og Biblia atong basahon ra guning footnote sa Biblia. Na tay mga Bible scholar ana tanawon na ko ha. Daniel 7:25 basahon na to ni. The reference of the persecution of Antiochus IV and his attempt to force the Jews to give up their custom and to adopt Hellenistic ways. O tanawara si Antiochus nga naman nagunahon na siya pag-usab. Gi-attempt niya ang mga Hudyo nga paipunon sa iyang pagtuo. Umawit ning giingon diri sa 8:9 nga footnote. The little horn as in chapter 7 is Antiochus IV, the glorious country. O tanawara. Jesus Ginoo. Kasam ni mong Roman Catholic Church. Unahuna na nimo. Unahuna ra gina nimo. Wala kay mabasa niya. Abot isag Pope kuno. Dagan pa man kong Bible scholar dire nagtugan si Antiochus Epiphanes pero dili lang na nato kanon Biblia na isgutan no ibi ka book translation ako sa Biblia ang naa dire ang mabasa. Pero naam tay giingon in English nga one word is enough for a wise man. So isure na niya. Di man ka pasar. Kung lagi nang mangilad ta o mangilad mo klaro na to nga nadyo mo ebidensya. Kami di na baging mailad na gawas atong wagitoon kay madahan yung gadlok-kadlok. Ya kanang mga inquisition, nagtuo ka ba nga ang simbahang Katoliko mo ay sinugdanan ng inquisition? Ang simbahang Katoliko ginamugos ana nga magpa-inquisition? Dapat nakabalo ka. Wala man mag-usab si tawag aning wala man mag-usab si Antiochus sa balaod. Naghuna-huna lang. Bumitan ning niingon ang footnote, he attempt to force the Jews nga dahil panahon nga gipangguba niya ang halaran kailisan niya sa iyang Ginoo. Mao man to. Oy naana dire sa ako ang mga ebidensya. Ibasa na to ganina, he attempt to force the Jews to join the Hellenistic belief. Napa man siguro to. Dagan ko ana napa dire nga mga source nako nga si Antiochus Epiphanes nang niang Little Horn. Sara to. Waning klaruho na to bagay magsigir kag ngak-ngak anang social media main ana. Wanay manuo ninyo. Wanay manuo ninyo ana. Kung magali manuo nyo katong mga tao bitaw nga dili kay balong mulag out og Facebook. Mura ti madali-dali ninyo bitik. Pero kami mga Katoliko nga nagtuon sad klaro kayo. Di man kapasar mo sa kinaiya. Di man nabade doktrina ng Katoliko nga kinsa man karon dia City 25 kinsa man karon ng mga balaan diang gipatay sa Santo Papa. Ha? Suroy. Nya karon nagsugod dining gitawag Little Horn. Unsa tong tuiga 538 man toy giingon ni Gondino iyaha murag mao daw ni gitugan niya ganina wala na ko na record dire. Unya ang Inquisition nagsugod og 12th century kalayo ras tinuod. Perting layo wa na mo. Be, unang-naon mo, pila ka tuig pa na, gikan na ng giingon niyang 583 man siguro to. Anya, padong anong 12th century, layo kayo. Pertig yung layo, wag yun na mo, anya, unsaon taman eh. Di mo niya mo Little Horn, lang gitawag na to og Roman Catholic nga gitukod man na sa Ginoo. Unsa man taon gaoy? O ito nga asa-asa lang siya moambak ba, kinaiya, nga, Santo Papa, kuno, ga-claim mo Diyos. Wala ba yung ka statement nga mismo Santo Papa miingon nga ako ang Diyos? Why statement? O statement ng protestante, magkakuha ka na. Pero mismo sa, ang gikan dyan sa Santo Papa, unang, maglana na lang tag putot ani siguro.
para makasapit tagbalik singkong ginamos ug mao ning trabaho ah. Oh. So, fiction ra gini iya. Pag moingon tag fiction, wani klaro. Mara ka nang mabitan ning excited ra jud ko mangutana ani niya kay ngano man. Usa kay iyang pangutana ni. Ngayon sag muuyon ka. Kani ba dapat maingon ka nga ako kani klarong guba mo gini. Kanaam jud ko na prove nga dili katoliko. O di ba na klaro mo dyan sila naguba na. Yawa di katugan sa mari maingon sila nga sa do papa dili na maoy. Ang si San Pedro di na maoy sa do papas katoliko nya pangutan og kinsa wa. Okay ba? Inana ilang style sa kuan ba? Matik-matik ba? Kita katoliko kung muguba tag tima, klaro man yung guba kay naam kita ikatugan og dili Roman Catholic Church kinsa man na adre sa tong record. O siya nag-record siya na nasa gihatag ang mga source tas mga online. Unya ila ra bang gamiton kining gitawag na tog mga Encyclopedia Britannica. Mo gini yang number one source ya ra ba nang gideklarar nga ang Encyclopedia Britannica legit nga source. Gideklarar gini niya sa iyang mga live legit nga source di gini mamakaka Encyclopedia. Tao sa man giingon sa Britannica Encyclopedia. Roman Catholic Church can trace back its life to the time of the Apostle of Jesus Christ in the first century. Ngay mo na nga kanang tawag ganing iyang kuan. Wa pagali ko nang utana kung kano sa nagsugod kining gitawag na tog Little Horn. Oh, sige lang kay basig maka pangutanar daanan niya kano sa nagsugod ng Little Horn niya ipasok niyang papasi. Ay nagsugod ding papasi mao nang tuiga. Di gyapon mao bisan pag unsaon niya sagang. Wa gyud wala na mao muna nga lana na siya putot. Wala ko'y oras kay mo pag 10 minutos ako na ning patyon. Sige, dagan salamat kay excited ang mangutanas daig ani. Sige. Okay, so salamat kayo Mr. Negatibo. Dikit natin kanon para nga makapuntanan na sa iyo bro Daig. Bro Daig, ang imong suminisyon 10 minutes. Bira bro. Sige. Okay, ano pagutan na? Akong tima, matud-an ako nga ang Roman Catholic Church, ang Little Horn mao ang Roman Catholic Church nga pagano. Imo bang dipinsahan kayod nga dili jud ang Roman Catholic Church nga pagano ang gitawag og Little Horn? Tubag. Ako bang dipinsahan? Of course. Di man gina Romano Katoliko kabago ora kung gabasag mga dokumento. Di pa gid online. So ako ginagdipinsahan nga di gina mo. Bunga ra fiction. Next question. Wala na akong suga. Patay tani. Karon gani supak man ka sa kuntima, imo bang i-deny nga ang Little Horn dili jud mao ang Romanong Katolikong pagano? Gidinayin ako na. Sa ato pa imo labanan. Kadala i-stop sa nako. Bro, kadala bro. I-stop sa nako oras sa. Wa na mo sa man. Kung suga. Kasi sa matag debaters afirmatibo tungod kadala kay kung suga bro. Nawa na ko'y bumbilyare na paong man. So ni. Sige. Ana. May umasap bro. Sige, go ahead. Dayon. Okay, padayon bro. Proceed sunod pangutana bro. Karon imo jung dipinsahan ang paganong Romanong Katoliko nga dili jud mao ang bantas nga gidescribe diha sa Daniel 7:25 nga mao ang nagluto sa mga balaan. Di jud na mao ang paganong Romanong Katoliko diha. Okay, digid mo. Ikaw nagigaingon na. Digid mo. Imong gipangutana, di ba mo giingon na nimo? Digid mo. 0. As in, digid mo. Next question. Ako nimo wa jud ka nasayop ka. Wa jud ka nasayop sa pagdawat sa tima. Nganong gidawat nimo ni? Okay. Gidawat na ko ng timaha. Kaya mo na itong debatihan. Wa ko masayos pagdawat, ana. Wa ko masayos pagdawat. Ako nang gidawat, kaya mo na itong debatihan. Pero it doesn't mean ako nang gituhan. O ha? Mo na itong klaroon bang. Didawat ng tima, so uyo na siya. Niuyon ko sa tima, pero ang sa may itong purpose nga giuyon ko na atong debatihan. Kaya pag wala ko nagiuyonan, may debating may tabo. O, sige, next. Pasabot gilabanan jud imong paganong Romanong Katolikong ang paganong Romanong Katoliko. Tubag. Akong gilabanan ang Romano Katoliko pero dili na pagano ha. O akong gidipensaan nga dili na siya mao. Dili na siya mao. Nga naman, kana lang daang pag-ingon nimo nga Romano
Katoliko pagano, wadyo tayo mabasa na nga Romano Katoliko pagano. Mabita ning kadibatihay tani to prove nga ato ginang paklaro og mao ba na dili. Next question. Taas pa kay kag oras 2 minutes pa. Sige. Banat. Dipinsahan, ang imong gidipinsahan ang Little Horn dili Romanong Katolikong pagano. Sa to pa nilabanan nimo Romanong Katolikong pagano. Sa to pa ang kuno na nimo nga Romano Katoliko pagano di ay. Kay imo magidipinsahan. Dili gyapon ko moangkon. Di gyapon ko moangkon. Nga naman kay ang Roman Catholic Church that is simbahan nga gitukod sa atong Ginoong Jesucristo, and even Britannica Encyclopedia nga imong giuyon ng authentic ningon nga makatisbak may balik sa mga apostol og ni Kristo sa 1st century. Next question. O yun ka ba nga nagsugo si Pope Gregory IX nga lutuson ang tanan nga musupak sa doktrina? So pagka Musupak sa doktrina. Mo usa to, uyon ba ko nga si Pope Patyon ang musupak? Gregory IX nga Kabubuton na moyon ko ana og naa siya kami na ba? Og naa siya balaod, moyon ko ana kay ano man kabubuton gyapon na sa atong Ginoong Jesucristo. Kaya naman niingon ang Biblia, ang Biblia may nagingon na si Kristo ang nagingon jud. Klaro kayo. 19:27. Maingon si Kristo, nan karon may tungod sa akong mga kaaway nga di gusto nga ako maghari kanila. Dada sila dinhi og pamatya sa akong atubangan. Mao na nga sa to papa pinaagi sa pagbuot sa simbahan nga autorisasyon gihatag ni Kristo. Kung di ka maminaw, awa jud ka, excommunicate jud ka. Sige, next question. sa to pa ang kuno nimo nga ning patay jud mga Romanong pagano kung papado ang kuno ba nimo? Dili lagi na ko ang kunon kay dili man na trabaho sa simbahan. Di na ko ang kunon kay di na trabaho sa simbahan Katolikong pagpaagas og dugo ang pagpatay. Kung naamang galigi mo ang Santo Papa, excommunication na siya. Oh, excommunication sa mga Luther nga nagsupak-supak sa simbahan. Oh, gi-excommunicate siya o guban pa. Sige, next question. Kung na ako'y mabasa nimo nga gipatay jud. Okay. Kung na kay mabasa nga gipatay, wala ko'y labot ana. Pero nga atong issue dre, Little Horn. Wala ko'y labot og pila ka buk gipatay og nabay gipatay dia kay di na issue. Sige. I-prove yun, Little Horn. Bago pa lang nimong giangkon nga ang gitawag og Santo Papa okay rag mo patay kay sugo kuno sa Ginoo. Apa mo tana? Asa man sa Biblia nga nagingon nga pwedeng mo patay ang mga alagad sa Dios. Ang mga alagad Okay. mga apostol. Yeah. Dili na ni issue ha. Paminaw sa dili na ni issue kung naabay gitawag gipatay ang mga alagad sa Dios. Wala. Kaya ang issue na ito dili Little Horn. Pero nangutahan naman ka. Nangutahan naman ka. Okay. Kung asa sa Biblia. Sige, sa objection. Sa po, kung sa pro mo, dito sa unsay imong objection bro dahil Kategorikal akong pangutana nga naa ba kay mabasa or wala nga nagsugo si Kristo sa mga apostoles ang dili mo tuo silang doktrina patya. Naa or wala? Di sige explain. Na. Katong gibasa nako San Lucas kapitulo 19:27. Kung kinsa tong mga tao nga di sila gustong maghari sa akong atubangan dada sila patya. Oh, disgrasya gid wow mo. Unya kaduha ningon man sa nako ganina siyang pangutana na asa mabasa nga ang mga alagad sa Dios gisugo pagpatay. Sumuoyan na siya ang Santo Papa alagad sa Dios. Next question. Lucas 19. Akong iklaro ang bersikulo nimo. 19:27. Clarification ha kay ning clarification makagini na. Away problema na. Taas pa kay mong oras napag kay 5 minutes. Makabanat pagugag pangutanag mayo. Sige, Lucas 19:27. Okay. Mablag. Kini bang imong gibasa? Kini bang imong gibasa? Literal ba ning gisugo ni Kristo ang
nga apostolis nga ang dili mo tuon nila patya, si literal o simbolikal, kategorikal. Unsam day na ipagtanaw ni mo ana, spiritual, simbolikal, kaklarong literal, oral lang giingon ni Kristo. Kung kinsa tong mga tao nga dili gustong maghari sila sa akong kasing-kasing, dada sila sa akong atubangan og pamatya. Mao na nga kung naay mga gitawag nato og dili musugot ang mga tao sa balaod sa simbahan, dadon gina didto simbahan atubangan ni Kristo. Unya, usama mo na patyon sana pagpatay, dili patay nga katong lubah-lubahon. Ikuan ba? I-excommunicate sila. Una ni tabo ni Martin Luther. Kadi man trabaho sa simbahan Katoliko nga magpaagas og dugo. Trabaho bugod na sa Katoliko di man niya. Di man iso na to dire ang kining gitawag ng pila ka bugi patay. Wala. Ibalik sa tima gyud imong pangutana, isibo sa tima. Sige. Ang tanah ko nimo kasabot pagkagtulong sa bingay. Literal ba na o simbolikal? Sambingay. Objection, moderator. Okay, moderator's time sa objection bro. Di na ko mudawat na yung pangutana kay wa mo ta mag-iskot og sambingay. Yang kwan Little Horn, Roman Catholic, focus na siya da. Ako naman siyang gisakyan. Ito yung ipatay. Counter moderator. Okay, dumi. Counter kay naitabo mo ko na ni ning nangutana ko nga akong pangutana mo uyon ba siya nga na ako'y mabasa diri sa mga history nga ning patay ang Santo Papa o daghan nga mga tao wa ning tuo nila ning gamit mo sa Biblia unya pagbasa Okay. sa Biblia Okay. na ako'y nabasa diri sa sambingay di ay mo nang ipangutana nako siya nakasabot ba di siya ang sambingay o kini sambingay Okay, literal ba o tubag. Nakasabot kayo kog sambingay. Pero di naman na isyo. Ang isyo na to diri Little Horn. Focus sa gid topic. Focus lang yun Little Horn. Sige. Okay, moderator's time. Diri sa role, dahil gingon diri nga ang pagpumahayag o pagpabarog, subay sa tima, o ang pangutana, subay sa tima. So, bro, afirmatibo, negatibo, ang pangutana o ang pagpahayag, subay lang sa tima. Hindi, positive pangutana, subay sa tima lang. Sige. Okay. Kining sunod nga pangutana nag-ingon dire. Inquisition in Spain, the Inquisition was a tribunal whose duty to discover, to punish heretics. Usa sa mga napanisan nini gipatay ang usa sa mga na suspikan nga ning traitor sa Romano Katolikong Hudiyo. Uyon kani sa world history o dili? Di lagi ko mudawat anang pangutana ka. Kaya di man ta, bom ta mag-isgot og Inquisition. Imong Roman Catholic Church, pagano, mao na ang Little Horn. Diyan ta focus kanang Inquisition dati sa another version of story. Akong i-rephrase ang pangutana. Sa akong deliberation, akong gipamatud-an nga ang kinaiya si Little Horn kay atong mabasa diri nga mupatay siya, mulutos siya sa mga balaan. Unya na ako'y nabasa diri sa kinaiya sa Romano Katolikong Papado nga gipatay niya ang dili musunod siyang doktrina. O yun ba kaaning world history? Kasaysayan ng mundo na akong mabasa diri sige. nga patay sa Romano Katoliko. Okay. Ano na lang? Yun ka, supa. Ano na lang? Kung tubagon na, mo yun ko ana, pero ang gipamatay, mao ang mga irehis. Mao na nga kamo, in terms of Inquisition, kung mag-isgot na galing Inquisition, mura mong mangurog. Kaya nga naman, kung naa pa lang mo ana, at that time, apil mo siya, kay mga irehis mong dagko. Next question. Wala, kanang Inquisition di gyud ang mga balaan gipamatay ana. Question magkaon niya. Oh, so paminawa sa ang Inquisition di gyud mga balaan ang gipamatay ana kundi ang mga irehis. Didagsang ang irehis sa katilingban wala nahimong hulga ug mao na ang resulta nga nahimo ang Inquisition sa Espanya. Nya di pa gyud Roman Catholic ang nagmugna na taka ka. Oh, sige next question. Uyon ka ba nga akong napamatud-an ang akong tima sumala sa kinaiya sa Romano Katolikong Papado. Uyon ka supak. Di ko mo yun. Di ko mo yun. Kaya nga naman, pirti jong layuan sa imong gihisgutan. Wajod na mo. Wajod na mo. Kamunang di ko mo yun, ana. Wala lagi, wajod. Zero balance, wala. Sige. Karon pa lang nimo giingon nga dili Romano Katoliko ang nagsugo. Ug akong mabasa karon nga ang inyong papa mo ay nagsugo sa Inquisition. Ibo bang uyunan nga pildi na karon gabihon na or maghinulsol na ka? Dili na ko uyunan.
Okay, kung mabasa nimo di na ko yunan kay nga naman bisan pagbuingon ka nga ka 20 gasugo ang Santo Papa di na na-issue na to ng Inquisition. Imo rang ifrob nga Roman Catholic Church morning Little Horn. Problema na nimo sa na nimo Objection, paghatag Monitor. ebidensya. Objection. Oo. Objection. Sige, sir, objection. Sakay sa tima ang akong pangutana tungod kay nag-ingon manggod siya nga kining pagpanglutos dili na sugo sa simbahan. Busa ang akong tima pamatud-an ako ban nga ang Little Horn sumala sa Daniel City 25 nga mupatay siya og mga tao nga musupak niya mga tao nga musunod sa Biblia. Karon uyon ba siya nga ako mabasa dili or ang kunon ba niya nga namali siya siyang pag-ingon Okay, nga dili simbahan ang nagsugo dili Santo Papa. Counter objection. Sige. Counter objection. Yeah. Counter. Wala lagi ko problema, ana. Pero di man na issue na to ng Inquisition. Kaya nga itong issue, i-prove ni mo Little Horn na ako lang itong gisakyan ng mga Inquisition. Yung wala naman yung kalahin yung pangutana. Oh, niya, mausag ka nga, mahutdan ka pangutana mo lang. Sunod pangutana. Ako na lang gisakyan, pero wala na ko ilabot ng Inquisition. Kaya naaraman ta nagka-focus aning Roman Catholic Church na matod di mong pagano, mao ni Little Horn, focus na diya. Okay, moderator's time. So, ako na bantayan nga kana sa matana din lang sa mga tubag dili lang pud kaduha. So, naman sa rules nga kaduha nya dili ka sinabot kung sitas ng mga mana sunod sa matana ko kay ganun. Oh, last question na niya, moderator, kay 10 minutes and 45 seconds naman. Ako lang nang ipagkapinan. Last question na lang niya. Okay, bro. Gitagaan pa kag 1 minutes bro. One question there bro. Sunod, last nga pangutana, nag-ingon diri. Ang Little Horn sa Daniel City 25, naghuna-una siya sa pag-usab. Sa panahon ni Daniel, gipropesiya nga maghuna-una siya sa pag-usab sa balaod sa Dios. O ihatagan siya sa sulod sa usa ka panahon, mga panahon o katunga sa panahon. Muuyon ka ba nga ang inyong simbahan nag-angkon nga giusab nila ang sugo sa Dios. Uyon supat. Okay. Muuyon ko ana nga giusab namo ang Sabado ngadto sa Domingo pinaagi sa otorisasyon sa simbahan nga gihatag ni Kristo. Pero kung i-connect nimo na sa Daniel City 25, di ka pasar. Kay naghuna-huna pa man. Dito sa simbahan nag-usab naman. Wag pag-usab diyan sa Daniel City 25 kay gahuna-huna pa lang. Kana mo yun tang maguna-huna ko karon nga mulakaw ko. Pero ako ko kalakaw gahuna-huna pa lang. So wala pa take an action na na. Naapa na sa una-huna pero wala pa nag-action. Sa simbahang Katoliko, gausab naman. Nya ka na, gahuna-huna pa lang. Di gyud ka pasar. O, wala na oras sa ito na ipos. Sige, dara. Time. So, sa ikaduhang pagpabaro bro sa bata man wala pa ikuan ani objection. So, pwede ra mo makapabuhagay sa debate. So, 5 minutes. Dili ni si Constant? Dili ni si Constant ay para malingaw pa ta. Okay, bisi ko ron bro. Gaduti man ko bro. Gaduti po ni siya. Ah, Wala mo ni siya siya bro 5 minutes lang bro. Ayun. oh, nindoton tani siya bro. Kung wala pa ni siya duty. Nindoton tani siya bro kung wala pa siya duty kay makapangutana sad ka, makapangutana bugog buhagay. Pero saan man nga, di man nato ni mapugos ni atong moderator god. So ato lang ni siyang tagaan sa kanang kuan di ta kapugos sa yahang panahon sad. At least nga naging uban siya na. Sige, may problema. Sige ha. Okay, sige bro. Yeah, sundan na ako. 5 minutes bro, 5 minutes. Tirada bro. Ribaton. Daghang salamat sa mga naminaw karon nga di na ko makita ang biodirect pila ka po pero nagpasalamat ko ninyo. Igalig suon makakat-on gayud mo sa kinaiya sa Little Horn. Giang ko ni Eugene Gapo nga walay problema jug mo patay ang Romano Katoliko mga pare ug mga gitawag og Santo Papa. O sa Daniel City 25, usas mga kinaiya sa Little Horn, mao ang paglutos sa mga tao nga nagsunod sa Biblia. Ang kasaysayan sa kalibutan higala igsuon si John Wycliffe, si William Tyndale, nag-translate sa Biblia to English, gipatay sa Romano Katolikong simbahan, gipatay sa Santo Papa. Si Martin Luther, gilisod-lisod, gilutos, tungod kay usa ka paring nakadiskubre sa balaang kasulatan, gilutos siya
ug nahimo siyang gitaguan na lang higala igsuon kay para di jud mapatay, pero kini si General Clip na absan jud sa simbahan, napatay gayud pinagis pagsunog sa gitawag og kining mga stick. Makita nimo sa kasaysayan higala igsuon giangkon gayud ni Eugene Gapo nga gitawag og way problema mo patay kay heretics dirihis ug Adventista kuno wa kuno'y problema patyon sa ato pa mamamatay jud ning mga tawhana sa panahon na nga mo declare na ang second plano sa Santo Papa nga iyang i-declare na kuning sandilo pohon, awa joy problema dahil kuno niyag mo patay. Pero sa Biblia wa joy sugo diri higala igsuon nga mo patay ang mga alagad sa Dios. Kay ingon diri sa Mateo higala igsuon kung diri pa ang akong gingharian sa kalibutan makig-away untang ako mga tinunan, pero kay tuang akong gingharian dito sa langit. Bot pasabot di ni tagalangit tagayuta ni ang mga Romano Katolikong Defensador si FD. Mao na nga kamo karong naminaw pamalandong paminawan ninyo higala igsoon ingon siya authority kuno nga mo patay. Unsay authority nga Mateo 16:18 kining authority diri ang gitagaan mga Sabadista man ni wa kadto nahitabo mabitaw nga wa joy musukol na kog debate nga sa first century aduna na bay sugo ang Dios o si Kristo nga himuong balaang adlaw igpapahulay ang Domingo dili sa Sabado. Wa joy musukol ang debate bisan si Alcino, bisan si Darwin Gitiano, bisan kinsang debater sa CFD tungod kay maglisod gayud sila pamatuod ni ana kay 336 pa na declare nga giusab nila ug giangkon pa jud sa akong kaakbang karon ug giangkon pod silang mga libro. Ang kinaiya sa Little Horn muusab sa sugo sa Dios ug giangkon sa simbahan ang pag-usab. Sunod higala igsoon ang kinaiya sa Little Horn gitawag og magsulti batok sa langgo giyapon. Giunsa niya pag-ingon doktrina Kristiyana ang katalingbanong Katoliko nag-ila sa Santo Papang puli sa Dios dinhi sa yuta. Sunod giangkon pod ikaw man padre ilis ni Cristo yuta pasaylo ami ingon po pare I will give you forgiveness sister brother. Muna kung imo makita higala igsoon nga makita nimo nga ang kinaiya sa patasan sa Romano nga kapanguluhan giangkon jud nila nga sila ang Little Horn tungod sa kinaiya nga ila kung giangkon nga kami na usab unya ingon pa siya nga ako'y puli ni Kristo yuta makapasaylo og sala asa man na mabasa sa Biblia nga gisugo ni Kristo nga pasayloan nilang mga sala nakasala sila sa Dios sa tao mga ipasaylo mogamit siya sa Juan 21 nga ingon man diha ang tanan nga sala nga inyong pasayloon ang sala diha igalig so kanang sala sa mga apostoles nagasulti kag batok sa pastor sa pali or banpa pasaylo kay kun di nimo siya pasayloon di pod mapasaylo bot pasabot nga sala na wa man state diha nga sala na sa mga tao nga to sa Dios isulti sa pali nga mapasaylo ang pali mo declare. Unang Timoteo 2:5 usaray mediator between man and God no other than Jesus Christ. Unang Juan 1:9 isugid ibong masala dito bang Kristo kay siya matinudarong mo pasaylo dili ngadto sa pare wa jud kay mabasa sa Biblia. Muna ikaligson nga akong napabarog ang akong tima sumala sa kinaiya sa Romano Katoliko sumala po sila mga libro giangkon gayud wa jud kunoy problema igaligson. Muna kung ikaw mamalandong sa Daniel City 25 ma-Adventista jud ka kay paglantaw oy pastilan kadugay na kung sunod-sunod na ni simbahan na maoman din namatay ni patay ni adto mga taong nagsunod sa Biblia si Will daghan kay mga kasaysayan nga gipatay nila sunod na ko'y basahon diri pastilan tangilad niya it was also used by government against Christian who were accused of not accepting all of the teaching of the church as well as to get rid of political enemies. Many of the accused were burned of the stake gisunog sa kalayo gigamit nilang gobyerno iyon sa paggamit unsa niya paglusot ang gobyerno nagsugwa na mabasa nimo higala igsoon sa gitawag og libro nga gitawag og Latin for American among the Romans there was a direct connection between religion and the state. Temples were built and restored by the government and the priests including the Pontifex Maximus or chief priests were government official. Ang gitawag og government official mao ang Pontifex Maximus mao ang chief priest pangulong pare ug giangkon ni Constantino na siya Pontifex Maximus giangkon niya
declare niya kagalingon nga ako obispo pod. Hinumdumi baya higala igsoon nga dili pa natawag og Roman Catholic sa panahon sa 1st century, 2nd century. Gideclare na dis pagka-convert ni Constantino antod niadto kung 380 nga na-declare nga ang ato tinuhuan na karon sa Romano gitawag na ni Roman Catholic Church. Mao na nga mabasa nimo. Nagsige kog post karon og mga dokumento pinaagi sa Britannica. Nagingon siya nga tinuod kuno ang gitawag og Britannica. Tinuod ang Britannica sumala sa gisaysay pero pare nagalim contribute. Mingon nga founded by Jesus Christ. Bot-bot ba na kay pare naman ko'y nag-contribute na amo ko'y dokumento na pare na ko'y nag-contribute. Pero ang encyclopedia dili mula ba nila mismo kay daghan mang dokumento. Mo nagingon ako nga ining Encyclopedia Britannica pinangga Sige bro. kay ni nila pero di ko nila 6 tuwa. minutes naman bro. Pero padayon, so ni magpadayon ka o imong putno na. Ayaw na lang. Ikaw na lang kay lisod po kayo. Akong gubo ng sabot. Director, Sige, sige. Nakalakas na ganito sa oras at minuto. So, 6 minutes and 50 seconds. bro taig o bro gapo sa mga itong mga viewers. Dali na punta sa minutes mo, 5 minutes. Bro, Eugene, pagsugo din minuto. Cross-examination? So, bro. Wala na ni cross-examination kay kuan mo ka, na magka kay duty. Final na magkani. Ato na lang tagaan og kwan bro, kanapay kung 5 minutes bro. Final lang sa kay busy ra ba ko karon bro. Busy. Kaya ako na lang ang tagaan og kwan kay kwan man. Malingaw na ba? Ako lang sa tagaan kay murag mainit lang. Namo ko koy. Ganina to tong alas 7 no. Namo ko koy buhaton ron bro. Sige so sige na lang bro. Okay na kaya ako Okay. paano pinda yun? Lagi tatog na sayo to kay para kuan. Labing excited kini siga ko sige og chat sa ko Debate na to ron ha. Pero sa panahon na Sige ano lang, sige na lang. Sige, final na lang niya. Enel. Kailan may untay pangutana pero sige na lang. Sige So bro. tibo na lang nato ni kay mag-live sa di siya. Pwede ra sa ko makasud sa iyang live ani. Karon? Okay. Lata kay paano nila sa lang nako. Sige. Sa ningi start ang oras. Okay. So kanang bueno, daghang kay salamat no. Onya wala ko na maingon fiction ra gining kang daig fiction ba. Abi kog mangutana siya regarding anang ni ang kato ni Antiochus Epiphanes. Wa man. Gawat kog mangutana siya wa man. Tag sige tuyok-tuyok uyunan ba nimo? No so ning nino kung tani pangutan-on imong pamahayag karon nga saan man ako lingaw ron nya ang atong moderator ra sa lingaw itag na sayo ni kay aron taas-taas ang atong birada ni saon alas 8 man pero sige na lang kay alas 7 usahay na magkulingaw mo dito man ko sa mo ang gitawag berbiran Nadot lang ko. so Libansin lang ta part 2. ay lang sa pagsabutan na to na ay lang sa so kanang giingon niya mga wa may manukol ko no nga mga bisag kinsang depensura nga ang Domingo nabay sugo actually man good kaming mga Katoliko kami mag-agad og sugo so may atong agad authorization gikan sa simbahan mo nang naay footnote sa Biblia ang gaingon na even at this time sa panahon sa mga apostol ilang giusab ang Sabado ngadto sa Domingo giinisa nila na ang adlaw ngadto sa Domingo kay mauna ang adlaw nga nabanhaw si Kristo gihimo nga adlaw sa Ginoo authorization dili sugo mo lang mingon sa nga kuan niya kay gipatay man lagi tong siyas normal man tong gitugyan sa gobyerno kay ngano man nanudlom sa girehas ga-translate pa mag ito Biblia nga supak sa pagtulunan mo na usas mga mo lagi na akong giingon pag inquisition ang isgutan mga lisang gini sila kay number 1 usa man ni sila sa gitawag na to og mga irihigod sa pagtuo maligsan gid sila sa inquisition ana nya kanara bang inquisition nga nahitabo sa Espanya ang rason ana tungod kay nakig-away ang mga nadeo sa Wikipedia the Inquisition was judicial procedure and group of inquisitors within the Catholic Church whose aim was to combat
heresy, apostasy, blasphemy, witchcraft, and custom considered deviant. Mauna nga, di man sila ganahan na kaya nga naman, usam sila si heresy, usapod sila sa apostasy, usapod sila aning gitawag blasphemy. Nudlo naman mo, kuno si Ellen White, propeta, propeta gud taon, mga blasphemy na niya mga Katoliko, dili gitukod sa Ginoo niya. Basahag history, magkisi-kisi, pero pabor sa ilang history, ilang dawaton, binuang na. Kana bitong gitawag na og Palace of kuan kining Palace of Suppressing the Fact. Unsa man ning Palace of Suppressing the Fact? Dituo kag kining gibasa kag libro pero di mo tuuhan ang ubang content. Mao nang na may content dire ang Britannica Encyclopedia nga ang simbahan Katoliko magka-traceback may balik sa mga apostoles in the first century. Di man siya tuo di. Mao nang mingon ta nga sa Palace of Suppressing the Fact. Mo ni natabo niya. O niya kung dapat unta maingon ka nga gitawag na to og Little Horn Morning Roman Catholic Church, i-provide mong ebidensya di kay magkuha kas kinaiya. O ngano dagan kayong mga ngano dagan kayong mga naway mga irihe, sige man to pamatay og tao. Na may mga simbahan karon nga gitawag na to og kanang mga kulto. Ngano man nimo gi-prove? Ano man nimo gipahid-pahid? Kaduda na sad kunimo ani ron. Yung anong Katoliko mo jay mong initan. Ha? Anong Katoliko mainitan? Daghan man kayong mga tao nga naghimog krimen ron. Ang uban gani na ilang simbahan nga maghalad-halad pag kinabuhi. Oh, di ba? Mga kulto ba? Kulto. Anong wala man na nimo? Nya maingon ka nga gausab man ni Santo Papa sa balaod. Wala na tay labot anang giusab, wala sa tay labot pila gipatay Santo Papa. The fact, niingon na ba sa ganina, asa man karon sa Biblia mabasa nga ang alagad sa Dios gisugo pagpatay. Sa ato pamuyon na siya nga Santo Papa alagad sa Ginoo. Nangita lang siya prohiba. Kay og dili sa muuyon, kani padulong lagi ni magkatoliko gyud. Tanawa. Kay kun iyang idinay nga dili alagad sa Ginoo ang Santo Papa, dapat ang isag asa man mabasa sa Biblia ang Santo Papa gitugtas pagpatay. Ano ba? Niingon siya asa man mabasa sa Biblia nga ang alagad sa Dios gitugtan sa pagpatay. Niuyon siya nga kanada Santo Papa alagad sa Ginoo. Ngita lang sa bersikulo, nagbasahag bersikulo. Sus Ginoo. Nayang mga source gipanggamit mga online lagi. Lisod man kay ning online gud gadi nato magukod og unsa nga page. Di sa nato makuan. Gwapo man taning dili online kay pwede ta magkaasa moderator in terms of picture kung asa niya gibasa unsa nga page kay basahon na sa moderator. Kanya karon kay na 5 minutes naman ko ana tay oras. Salamat og mayong gabi kanatong tanan. Okay. Salamat kayo sa matag-usap niya ng mga panahon, bro, Eugene of the Dubai.